Hello mga choy. So for today's video, no, mga lagta, magparagat ta. Baga. Yeah. So before ta manglagaw no, manghilam mo sa ta. Way ligo-ligo unya sabayan pag stretching gamay, push up gamay, ikaw rin ay gamay diha. Ug di nato kalimtan ang mukub-kub gamay no. Asa man tong corn beef ni Lola ba ngayon inutang be. Kanadoy, hab-hab good kay gamiton. So karon chuy, mana tagkaon no. So mag-ilis ta. Transition please. Ada pa chuy oh, pakngan be. Karon mga choy, inikalis naman ta. Passing siguro ta. Super teleport. Gawon. Sorry. Ha, pasing ta. Ha? Ano naman? So mga choy, daghan kami maghanda mga choy oh. So what's up guys? Muna mga lasing ko guys no. Napta naman Legal City guys. Muna guys. So karon mga choy, magto na mga choy no. Choy, choy. So kumpleto na ang team Chuyans no. Mag-ampo sa tabi for tamlaga. Yun. So mga choy ha. I just wanna stay in the sun where I find I know it's hard sometimes. Pieces of peace in the sun's peace of mind. I know it's hard sometimes. Hi mga guys! Think about the end just way too much, but it's fun to fantasize. All my enemies who wouldn't wish who I was. Ug so karon mga Chuy, hapit sa mi silang mini market no. Hi colors! So karon mga Chuy, mangutang sa mi isda no para pangsutukin namo no. Isa na, isla boss. Lupin. O tangan lang pong lamas ante para kompletos ricados. Halaka, kondisyon kasi Marilo no, ipiti kayo. Okay na boss. Wait, bayad na. So karon mga Chuy, diretso na niya. This is it, pansit. Onsay, this is pakgan na karon. I die for you, that's easy to say. We have a list of people that we would take. A bullet for them, a bullet for you, a bullet for everybody in this room. But they don't seem to see many bullets coming through. See many bullets coming through. Metaphorically, I'm a man, but literally, I don't know what I do. I'd live for you, and that's hard to do. Even harder to say when you know it. For 50 years naabot ra gid mi mga Chuy. Alala, tabis mga Chuy. Bagun na karon. Hi guys, welcome to vlog. This is the team building of Bayugan Gym, yeah? So karon mga choy, nami diri sa among kwan mga choy. Cottage. Timo ginagmay kay gutom sa biyahe. Ug sila timo tinaggo kay gutom sa biyahe. Naisti apil ng pwede ka Chuy. Di naman yan normal. Ano yung baso mga guys? Pangkwa may sa ihi. Atay, gamit ka na. Ug sa dihang wala pa gid siya na kontento no. Higub-kubot ang kinawat na marang sa bukid. Siya mo diha pampahili sa marang. Ayaw di ma. Ug sa dihang wala sila na inform nga dili ko mo inom og baratohon nga ilim nun. Pagbutin doon nasa apoy yun na isulod. So dili gina mawala no nga nay palahubog sa grupo no. Bantay lagi nay mamahog og itik unya. So mga Chuy, maglantaw-lantaw sa tabi sa bayan-bayan no, basig na ay maayon diri ano. Kita di ako panglaro, kaya kung trip mong manakit ay nako wag ako. Baka pwedeng pag-isipan mo muna yan.
Kisah patah hati yang telah ku lalui menuntunku pergi, meninggalkan sisa luka ini, kenanganku dan semua Gano'n nato ni imot-imot mga choy. May pag-isyat nato ni para mahawasan. Da, itik-itik oh. Pakarat na po ni sila blabo. May pagkaunya ba? Maghilak-hilak na sila. Pugso karon mga choy no. Maniud to na siguro tanong kay murag gutom naman. Lingid sa inyong kalaman mga choy no. Advance birthday party po din ni paring Nilson ug maring Jinky. Mga choy no, busog naman ang amaw. Mukanta sa daw siya. Sure daw eh. Kabalo din mo kanta ng amaw. Be, awang be. Aw, kapalo eh. Ilan tanto ning tarantado. Aw, talintado. Di ay. Ah, grabe ba tao. Huwag ni kantan. Ulan naman. Logo. Aw, ay ba tao eh. Sa walay pagpabor-pabor, dawatan ng 1 kilo nga bugas ikan sa tong halangdon nga panod. Pila-pila punsot ang amo ay. Ayaw pala bitchoy, mangarana pa ba taon niya? Pag sumaw to mga choy no, tuloy-tuloy ang mga happy-happy hantod na maghapon. Disrupt it